Ang Ginoo maanaak kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Hesus. Gidapit usab si Hesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na sila bino, ang inahan ni Hesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Hesus mitubag, babay, ayaw akong tudloi kung unsa ang akong buhaton, wala pa moabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Hesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may tulumanon sa ilang tinuhuan labot sa pagpanglimpyo, ug tungod niini didto'y gibutang nga unom ka tadyawng bato nga sudlanan og tubig ang matag usa kasudlan og kawhaan ngadto sa katluan ka galon nga tubig. Si Hesus miingon sa mga sulugoon, pun-an ninyo tubig kining mga tadyaw og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa tinugyanan sa kumbira. Ug gidalan kini nila ngadto kaniya ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana o giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, o kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon pa nimo gidalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Hesus kining una niyang milagro didto sa Cana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini si Hesus ug ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadto sa Capernaum ug nagpabilin sila didto pipila ug pipila ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining debosyon sa Alliance of Two Hearts, pwede po nato nga ibase sa atong Ebanghelyo karon nga kining kasing-kasing ni Hesus ug ni Maria nagka-uyon gid ni, automatic ba nga magka-uyon, kay bisan gani ang ilang hunahuna dili magka-uyon, ang ilang kasing-kasing magka-uyon. Di ba na may panahon no nga atong hunahuna dili magka-uyon sa atong kauban, pero ang atong kasing-kasing magka-uyon mo na magkasinabtanay. Pero magkauyon gani, di gani magkauyon ang hunahuna, di san magkauyon ang kasing-kasing, bungkag gina. Muna si Hesus, ang iyang hunahuna, wap mo abot ang akong panahon paghimog milagro. Si Maria, nihangyo nga maghimo siya milagro. Nibalibad si Hesus, kaysa iyang hunahuna, bisita rata dinhi, wap agyod mo abot ang akong panahon. Pero si Maria naluoy sa nagkumbira. Naa sa iyang kasing-kasing ang kaluoy sa nagkumbira, mautong niingon siya sa mga sulugoon, buhata lang gid ninyo bisag unsay isugo sa akong anak nganha ninyo. Pero wa kahibaw si Hesus niini,
kasing-kasing lang ni Maria ba. Og milihok si Jesus. Iyang giingnan ang mga tao, punanig tubig ang mga bakante nga tadyaw, niya ang tubig gihimo niyang bino. Sa may pasabot ani nga kon masuod ta ni Maria o maningkamot ta pagsunod sa mga hiyas o mga pulong ni Maria, si Jesus di ay automatic sad nga mohimo sa milagro. Muna sa atong unang pagbasa, niingon dinhi nga kanang tao nga naisala nga dili ikamatay, iampo ba kanang sangpit lang kas Ginoo, mawagtang dayon ang iyang sala. Panalitan ang pari kani bang nagwali o sa may sala, mamakak ning pari, pangutan-on ninyo nga pilay kolekta dre nya dili mutugan, pakak man na siya. Unsa man na ikamatay ng salaa o dili? Di man na ikamatay, iyampo lang nga kaluhi ang among pari nga siging di mutugan sa kolekta ana. Makuara na maluwas na ng pariya. Pero ang pari na gimintin nga ba nga chicks ba ana siging dupa-dupa niya to ay gimintin nga chicks. Unsa man na salaa, ikamatay o dili? Ayaw na kuno nag-iampo, di naman na madutlan og ampo. Unsaon naman na siya, di naman madag ampo. Unsaon naman dinhi na dapita nga ato nang buhaton ang buhat sa Ginoo. Muna na ingos Maria, sunda ang tanan nga gisugo niya kaninyo. Ug unsa may sugo sa Ginoo gauna para sa mga makasasala, pasaylua og kapito. Munay una, ikaduha, ingon din siya, higugmaa ang imong kaaway. Wa man gyud mo kaoyon sa gibuhat sa pari nga naay gimintin, higugmaa na. Nga ikatulo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Wala siya. O gamito ni ninyo, posible yun ang pari, makaamgo gina sa iyang dakong sayop. Kay nang litanday, mo retire na ang pari, nga wala na siya kolekta, nga gastuanan ang iyang mga anak. Nga naaman mo gasto, di makagsige na itong ingong pare, labi nagang pare, giatake sad, na paralyze, gagas ng laway. Niya kamumoy mo gasto para sa pagpa-eskwela siyang mga anak. Ngayon na itong pare, pasahilo ako ninyo ha. Nakaamgo na gyukos dako na kong sayo. Niya, wala sa tuy lami katong dugdog, katong kuyog-kuyog dito. Wala man tuy lami. Makakita na ang pare. Igo yung namatay ang pare, nalangit yun tungod ninyo. Sakto dili. Anong di man mo tingog? Dili sakto? Kana nya imo ana sa tanan, pananglitan imong bana nangabit. Mao gyud po imong gamiton. Pasayloag kapito, higugmaa imong kaaway katong iyang kabit ug ang imong bana. Unya pagpakamatay para nila. Ma-convert gina. Daghan kayong naulian ana human sa 15 ka tuig, 30 ka tuig, napagani 40 ka tuig, sige lang yung higugma ang asawa. Pagdayong kamatay sa bana, nakapangumpisal yun. Ngayon sa muna, kaluwasan. Og mauna ang gitawag og transformation, conversion. Ang mahal nga Birhen Maria, wa biya siya limit hangtod kanus ata niya higugmaon. Ay butangig limit. Tong kaya ra jud kay Ginoo usbon bag-uhon ang kinabuhi, pero nag-agad siya nga kita maoy mo trabaho. Lingi anay mong tupad. Sige karog trabaho. Ana.
Unsa may trabaho unta nato? Trabaho sa Ginoo, dili trabaho nato. Kita gusto nangakuan naman ta, sana pertina nato bang haso ang na stress na kay ta, sige yung paningkamot, sige yung trabaho, hapit din na matog, pero paras kaugalingon. Ya dali kitang masuko sa kanang mga taong tapulan, mga taong kawatan, mga taong mga hambugiro, mga bakakon, mga mangingilad, maglago ta ana. Ayaw kana maoy nindot trabahoon nga matransform unta na sila, pero dili makatransform ang Ginoo, dili makabag-o sa ilang kasing-kasing kung why agent. Muna ang unang agent si Maria. Nga si Maria mo'y mutudlo nato. Tanang doon na ta dinhi Legion of Mary. Ambot ka sige pa bag-meeting atong Legion of Mary. Sige pa ba? Wa na. Sige pa unsa man ang Legion of Mary? Mga agents sa simbahan aron mo trabaho sa changing of hearts, conversion of sinners. Muna ang gaunag yung trabaho sa mga Legion of Mary, mao ang implementar nga ang mga sakramento nga angay dawaton unta sa mga tao nga angay mo dawat. Muna kanang nagpuyo-puyo, ila ng agnihon nga magpakasal, ang way bunyag kay gahuwat pa kanus amo dako ang baboy, ila ng agnihon ayaw na paghuwat anang baboy, ayaw na paghuwat atong imong bana nga 2 years from now una pa mo uli, pabunyagi day ni imong anak. Kay importante ang bunyag kaysa baboy, importante ang bunyag sa bata kaysa imong anak, sa imong bana. Anak kay pwede raman tog mo pa anak sa tuglain ang imong bana dito, anak. Pero ang imong anak luwasonon gina. Anak ikatulo kanang mga masakiton nga wa pa in taon mahilugi, wa ka kumpisal, wala pa kumpisalon, pahilugan. Sakramento ba? Nya kanang way simba-simba, ila ng dasigon nga manimba. Kay sakramento lagi. Ang way kasal, ipakasal. Nya ang kanasang murag na edukasyon nga magpari, magmadre, ila sa nang dasigon nga mupari, magmadre. Sakramento gyapon na. Ug kini mao ni ang atong pag-abag aron mabag-o ang kalibutan. Karon gud kita ang ato sige lang pangayo. Karon ikatulo marong adlaw, ikatulong adlaw sa nobinaryo sa atong Santo Niño de Cebu ng Basilika. Puerting tao imong iksahag dagom, di mahog ang dagom nga tus ubos, ari ra kutubs kay ang gadapatay puertig yung tao. Nindot kay tan-aw iniingon kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba, pero ambot pila ka buok diha ang nahigugmas kaaway. Ambot pila ka buok diha ang nagsigig pasaylo sa nagsigig buhat og dautan niya. Ambot pila ka buok diha ang dili maningil og utang. No? Kasagaran nato magpunsisok ta kay mangayo og para sa atong kaugalingon, dili manghatag. Si Maria og si Jesus lahi og kinaiya, magsigig panghatag bisag wa na sila ila. Si Maria gihatag niya iyang anak bisag wa na siya anak. Kay bugtong rato niyang anak, wa pag yun siya bana, kay namatay na si San Jose, gihatag niya aron ihawon. Si Jesus wa na ikahatag kay purting pobriha, ang iyang dugo mo'y gipaagas hangtod katapusang tuos dugo. Paagas hangtod siya namatay, giduslak pag yung iyang kilid, nihatag pag yun siya dugo og tubig. Panglas na lang gito. Bisag wa na'y bino, manghatag lang yapon, mumilagro gyud para makainom ang mga palainom. Nainangutanan ako, Pader, niingon man ka ang palahubog di kasod sa langit, din alang mi musimba, Pader. Nako ngano man siya, muinom man gyud mi, nako ang palainom makasod og langit, ang palahubog dili. Ingon siya, lahi din ang palainom, Pader, lahi sa nang palahubog. Nako ang palainom kusog mo inom pero dili mahubog, pero ang palahubog
Bisag gamay ray imnon, mahubog dayon, nya ma-out of control na siyang kaugalingon, maghimo nag mga dili maayong buhat, maunay di kasod og langit. And siya apoy dira day mig musimbag balik pader na kung anuan siya, diman may mahubog. Istorya. Ambot lang ka. Na kumubit ang nagmilagro si Jesus dito sa Kana o bino, kay daghan pang mga palainom nga wa pa kainom. Naluoy siya sa mga palainom, pero wa siya moingon paghubog-hubog mo. Ang palahubog di ginakasod sa langit kay out of control man. Pasabot, know your limit. Na kinahanglan you are still in control. Lingi ako na imong tupad ing na mahigugma kas palainom o palahubog. Ayaw sagsagula. Ang imong bana sigig inom, pero dili mahubog. Di higugma, ina siya, sige, inom pa more. Pero hubog gani, hubog-hubog, inahunungan na kay makapaimpirno na nimo. Na, o niya, aron dili ka mahubog, ayaw na lang sang inom. Kana sa mga tao nga hindi ka inom og sugod, wa na say break, ayan lang napaim na. Pero ang kanang tao nga, you are always in control. Naman ko na ilhan nga obispo, pertig yung buutan nga pagka-obispo. Kada gina niya humagkaon o sa gina kabutilya nga beer kanang San Miguel nga Pilsen. Iya ginang imnon kada gina niya humagkaon inom gina siya usa ka butilya pero di na sa gina niya punan. Nya unsa na mo inom gyud pero dili palahubog. Kay kani man kung hubog manggawas ng garbo nya. Garbo is one of the capital sins bayana. Pride. Manggawas ng garbo. Sige, dia, kuha dia. Ang sa man lista lang. Ang resulta, wa na'y kwarta ingat to sa asawa. Nya, manggawas ang garbo. Ako'y hao din magsinukmagay na, magdinunggabay na. Mo na ang hubog. Mo ni kaning gawali ron, mo inom ni, pero dili man ni mahubog. Mo bita na sayo pas buntag, inom nami. Dire ba, mo inom nami dire. Sige, gimig inom. Pero di may maghubog. Gamay ra, bino. Dili katong tag sa kalungnik among itong abdiri ana. Pangalawa ito maganaana na ng ustiyas. Hindi na maigos niyong baba. O sa'yo maari na na-address niyong agtang. Gamay lang. Inom pero dili maghubog. Muna ang mga palahubog, i-convert na lang nga mahimong palainom. Yang palainom, pwede sa i-convert na to ngadto sa pagkadi na gyud mo inom. Kung asa ang higher way, ang taas-taas ba nga level sa atong holiness, adto na to dadon ang mga tao. Di sa tamaingon ang palainom, okay gina. Di gyapon ko moingon. Pero at least kamao kang mo control, kamao na kang mo balanse. Mausad na ang atong kinabuhi. So, hinahanglan ang atong kasing-kasing ma-alliance sa kasing-kasing ni Jesus o ni Maria kay ang Ginoo mohimog daghang milagro aron sa pagtagbaw sa mga tao nga nagsunod kaniya. Mao bitaw ning unsa ning atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kada bang nagsunod niya. So salamat nga naa sa mga tao nga naghatag og kalipay nato. Lungsod ginis Ginoo ang namalit na tog slots. So gahapon ang atong halin iabot ni daghan-daghan gahapon atong usang adlaw 97 ra gahapon 141 ka slots atong halin. Pakpak daghan-daghan da. So 16,651 slots na ang atong total nga halin sa dupes. Hinaot unta nakadawat na mo og divine unity, prosperity, and satisfaction. Na inangutana nako, Pader, unsa man ang imong, unsa may madawat na mo anang slot, ug mopalit mi naay square meter na sa yuta, nako dili ay. Slot na siya sa minimum na siya nga donation para sa among project. So, tag 1,000 man ang minimum. So, kung palit ka, mo donate ka para sa project, maningkamot ka nga makapalit ka usa ka slot ka ng 1,000. So, unya, usa may maabot na mo.
naning kamot sa gisyang na moabot ba nako. Tagaan mo sa Ginoo og divine unity, prosperity and satisfaction. Kay mo na meaning anang dopes. Insya niya pa der naagi unity. Nako, siya palit niya kog slat kay 15 katuig na mamingwa magtinggan na sa akong maguwang. Nako palit sus atong usang gabi ni text man pader tulo naman ka slots akong gipalit wa man gyapon siya motingo. Nako sige. Sige yung palit. Basin paghangton mahurot ning napamay 38,349 basin pag mutingog. Sige lang yung palit. Nako, pero sa imong kasing-kasing kumusta man? Suko pa kaniya. Siya wa na gyud pader nako awa na niipikto na ang unity. Kaya tinuod nga unity is in the heart, dili sa baba na as heart. Nako mo na padayon na og palit og slat aron maabot sa nang imong unity in the heart ngadto sa heart sa imong maguwang. Ambot lang ka to palit pa ba to sunod semana. Pero mo palit to, way siguro magkauli gito sila. No. Otro mo sa mga mo to. Sige na, nindog na ta.